Sa muka ba ni? Ama, no, magdrama dayon, no, na kay sobra ka pinangga. Pinangga? No, nang abusahan mo, Ikaw. abusahan mo sa iyong anak. No, kita Sige diri ka kuan dire. Nga wala kung yung kuan. Sugo diri, hala mo kung kabaw dito Og sige pag sugo wa ka nagnambok. Nambok. Tanaw. Ang sa'yo, pamutukan na mo sa tinuod, no? Angkon ko, tay. Dili og ampon pa ka gilabay na ka. Wa ba ka manambok, wa ka mudako ron. Isa naman imong lawas oh. Kasi pag tungo sa kuot, di na ako nipin. Wala ka gani ko, reading ako. Then ang make-up yung nanay. No. Taran! Ayan! Darna! Ito na ko! Balik dire! Ate! Bukod ka na tatay! Sige na po ka biga-biga! Tatay! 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 Oh, unsa naman pod? Katulad ko, asa si Ate Duray ni Ato. Ilang taon na pod? Wala siya sa baryo. Oh. Kanangit man daw to siya, nga mo to siya sa baryo, pero wala siya sa baryo. Ingon diha magpalit ra daw to siya ko andi magkaon. Nagtuman siya sa tulay. Ay, nagkuan na ito siya, atik-atik na ito yung nga palit og bugas. Nakared ganito siya, tanantay no. Ha? Siksi-siksi. Bananta ka tayo dito sa tulay, tara. Ito na pinabiga, ha? Ang akong trabaho dire nga, sige ko ana ning ako ang kuan dire. Tara. Kuan na pud ang akong trabaho. Unya ka na lang uli na. Ano naman si Benji? Uy! Kaya kung panangit ka tatay pa yan, ako sa baryo. Benji, asan mo si Benji? Ay, perfect! Tama dyan ako ang suot ba kay hapit na ang Valentine's Day, February 14. So karon red na red! Woo! Excited na dyan ko. Sure dyan ko nga magustuhan dyan ko ni Benji Ani. Ay! Hi! Red na red, mag-date dyan sa Valentine's Day. So, tara akong suot. Hastang sexy ha. Benji! Ano man ka dong? Dong Benji! Nanak ko diri asa tulay dong! Benji! Dali na ba? Diyos ko, magkita na ta diri ba? Dong, ayun na, pud ko yun dyan na dong, oy. 1 hour later. Asa naman si Benji, oy? Wala pa man gihapon. Benji! Dong, pagdali na yung taon, Dong, Benji! Dong ba, kahidlaw kay ko, Dong! Nagpangurog na dyan ko, Dong! Murag nang gigil akong tibok lawas, Dong! Dong, Benji, asa naman yung taon ka, Dong! Dong, Benji! Dong ba? Anihan na yung taon ko, Dong! Nanadyo ko dito sa tulay, Dong! Promise, Dong, Benji! Dong! Laba palosa kayo ko, Dong! Dong, Benji, dali na ba? Gimingaw na dyan ko pag-ayo ni mo, Dong. Tangwa pa si tatay ba? Niya anak ko dali sa tulay. Dong Benji. Magpabigwas na dyan ko sa Dong Benji ba? Maluoy ka. Dong Benji, dali na ba? Dong. Last time. Tay. Oh, Tay. naan na lagi ka di tulay ba? Panto ka Tay, no. nga Nalagi ka diri yata, batuloy nga na ari rin tulay. Ha? Tay. Perminti. Kadakwan na. Ano po ka niya? Ha? Ano po? Isa gabok ka ayon ni tulay. Ari lang gihapon ka pa sige ka. Tay. Ika muli. Tay. Ha? Ika muli. Ha? Tay, uli ralig ko ron, Ha? tay. Ika muli ha? Ha? Tay, dili tay. Uy, what's that tay? What's that tay? Wa pa ko ma-explain tay. Explain tay. Friend, ano na? Lamo ko ka nga tuon tay, kanamo ko sapot ron tay no nga. Katong gina ko ba nga Ingon. tuig baryo. Ikaw mo palit ra kag
bugas karon. Sibat bugas. Unsa na oras ron? Utang na dito niya. Siluy-luy man akong gitugo tay. Utang. Ano kay? Oto mami party. Kay happy ta daw ang Valentine's Day. Ha? Magkuan daw miso. Valentine's Mo Day. ako costume tay ako ipakita dito sa ila. Mo na tay. Kita. Nagulat ko diri. Parang Wala ulit dili mo. mo sabot. Wa pa ka nag-ilis karon. Nag-ilis na di ka. Ingon ka nga. Nalagay paliton karon. Bato kay kog baryo. Pag napang ako gihulat diri atay sa tulay kay Unsa? Ha? Ay, Ha? kami tay. Patuloy kog baryo tay. Di ka muli. Muli na ko tay. Muli. Tay, tay. Nagusto mo ka diri atay. Ingon ba loy patuloy nga naa ka diri ang tulay. Nadyo tiluy-luy ba? Pasagat na dyan na siya sumbong-sumbong dayo. At pa na siya kabalo. Kung may pang Valentine's Day na. Usa pa ron adlaw ron. Kako ang mo anak ka diha. Sinina. Naman, may sabot no. Sabot. Bitag nagbiga-biga ko, wala baya. Ako'y kasabot nga. Dari may mag-abot. Dari may mag-uban, may sakuan baka mga tumig baryo. Wala pa may 14 ron. Mogi daw mo, mangandam kay daw mi kay makato ni amo ang costume kailangan pula jud daw ilig Valentine's Day. So mao ni akong gi costume pod. Kung perting inita nung Grabe po kay katay. samutan akong high blood di mo. Di na makainom jud ko nga. Jud dai ko nimo anak mo na makaingon ko sa imo nga ampon ra ko tay. Uli na. Uli. Tay. Uli.